Library ingon man ang principal's office sa Pusok National High School lakip sa naog daw sa sunog nga migo kaganihang kadlawon. Si Luan Mirondina sa report. Gisuspenso ang klase sa Pusok National High School karong adlaw, human gilamoy sa kayo ang Library, Principal's Office ug ang Electronic Management Info System Office sa tunghaan. Ang panday nga si Meloy Brigoli kinsa natugsod sa tunghaan niya atong higayuna, mibutyag nga nagsugod ang kayo sa library. Pagbangon ako, grabe ng kayo dire. Kita. Siya nagsigdig ang dagang italgig tubig, wa man say tubig. Matod sa usa sa mga magtutudlo sa tunghaan nga karaan na ang building nga giokupahan sa library ug principal's office. Since 1994 pa na siya. So mga kuan gyud ang mga materials pud mga libro, so nasunog gyud siya kuan. Then ang among principal's office kani diri, then amo ang MS office ni siya diri. Subay niini, gikanselar usab ang Teachers Day celebration karong adlaw. Teachers Day unta na mo karon, then ang ato lang gi-order na dili lang sa nato masudlag mga bata para dili makahamper sa pag-secure sa area. Dali usab nga mikatap ang kayo sa mga kasikbit nga mga panimay sa luyong bahin sa tunghaan. 15 ka mga panimay ang hingpit nga naugdaw. Giban-aban ang kapin sa tunga sa milyon ka pesos ang danyos. Electrical ang usa sa mga gitumbok nga posibleng hinungdan sa sunog. Atong gikuha ng possibility sa electrical mga wirings tingali lang karaan na po. Usa na sa atong gikuha. Uban ni June Solon, Luan Mirondina, Balitang Besdak.